karon mo mga buanga mo. Nakakidaan to ba? Kaya gano'n, mag-inom ta, di mo mangamot, piting hayaya ninyo, duger ako naglagot sila ha to ba? Pero butangan ako ni Gilo. Pero tayo sa, ayun ko kabalo butang Gilo. Ay, tama, si Bukoy, kabalo ko, tangan kita mangilo ay. Pangitaon sa nako dire. Sos, napo ni isa Mila oh. Di na ba kabalo mo amot, niya ko sukin mo letter. Pero pangutanon ako kasa si Bukoy. Kurat bangka saman. Kita kan Bukoy. Wala mi anak tumbak mo dala joy sato na kanyo. Bila unya na. Mangka, kuha mo ka kapaabot, di ba ka mo amot. Sige lagon no sato na kanato nang tumbak. Di ba unya ni guman. Pagkita sa si Bukoy ron. Si Bukoy. Oh. Tora dito nagduyan. Sige, salamat ah. Di ko na magdahon. Ay grabe ni tawhana di naman nawa ko pamati naman kayo sa kadalag tubak. Bug na po to. Gul-gul na malay kulangan eh. Hoy! Uy! Sama na! Bangun dia! Sama na! Uy na bangun! Go! Bro! Tabangi ko mi! Sama na! Tabangan ka gurot na? Dili uy! Napa iso na semua ba? Kaya to kung mga tropa na to, di man to kabalo mga amot. Ay! Nga naman eh! Mutangan ako ni Hilo, kaya kabalo ko tangan kaya ka dari. Hiluan ni mo? Kabuang! Kuya, may kini akong hilo, kaya di naging kakamata. Paisa to! Di ang tumangamot, marapon na isabot, kawat na mong lighter. Matay na ako'y mo hilo, murag. Maglamay yung tani, tibuok, kasi kabulan. Di pa ka na, isa container na tuba at mahurok ka na, kay vigil ka. Tisan mo, pre, hiluan pa yun. Isa-isa. Kung sa may ipig. Yawag, punit naman ba? Oo. Kabalo ka. Ang abog ani, pag musoksok sa tinai, tigok. Abugra? Oo, abugra. Kaya dili mo kong kaluwa. What? Rawa. Oh shit, not good. Kana. Ako na to? Oo. Muna ni. Muna ni. Kasi gusto mo tinawan pa. Unay ko ni. Ubanta. Atuwa silang panghiluan. Tara. Tek sa jo. Ang hilor ba na ko jo itong gibutan kay 30 minutes pa biya to bago maipit. Sige lang, kibasa kayo mo tulad din sila, may luan sila. Gusto makasi mo. Gusto ba siya? Ako ba siya to eh? Sige tara. Bawan si Anjo ilami ato tuba. Uy, ningaw kay karon lami kita kay tagay wag cute nagtampukan mo. Talagot. Hoy! Ay! Tara na! Balik. Okay, apa si Bukoy? Ano tara be? Tara, Thank you, Jo. Hoy, mata mo! Sabay pa, pupuk ko! Hoy! Paghilong dia! Apilon tag hilor! Hoy, mapangit po! Grabe, pag Anjo, dugaya, magkasabot, inom yung bata, oy. Sayang-sayang sa... Ayan! Hoy! Hindi ko nakapaabot. Oh! Gawag pa Andam na sorry! saan na. Apa ito yung stress ang tibo? Wala namang ginang-ilang nag-inom. Okay lang ganyan! Kumpina. Ay ka. Ayaw! Ikaw ganyan! Tigok, kini mga buangan ni mga hangol kay ito ba? Uy! Impas din isa rin mo kay marwa gilo mo may ego siya kay pitin na kuha. Ay sus na nagkabala ka Jo. 30 minutes. Ana ra nya pwede ra pud ay paano sa pa. Kung di makayag paano sa sapa, pwede ra na dauban. Gaya ninyong duha diya, oy. Sige, mong istorya, tagay na. Paghulat ra gud ya. Wala ba kay magitagal lagi na ron. Ay ganyan dito kaya kami mo paslingan. Oh, nakayup pete na ayan nimo dagdag kang tabi. Oh, no. Ah, kalame. Ya imajo. Ito pa yung tuyok. Ay, mabre. Ito, manigani rin di mo, kabalo mo tuyok. Wala. Ikaw, walon ka. Sakdi. Dami magha. Ano? Tulak ko mo. No! Ano balibaran mo Na, ito yarok yan. Labes kayo. Ako na, ako ah. Dali adyo kayo. Skunda ba? Albi adu kayo aning. Klaro juga yung mukiti o yung tinapana ni Babito pag makainom. Inas pa plo yun. Atik ka na. Ah, bilipat rata o. Kurot na yun no. Why na bilip? Ang yarok tanan. Imo ano ba dyan? Imajo. Oh no! Gayang sana tanaw sa Dahil, huwag mo kita na talaan.
Katiya po kadam suya muro ta balumosan eh. Pwede din nun. Kawa ni mo nagpalata mapug ka. Ano mo dyan unsa naman tawag kay gibalik man mo sa baso imo ra man anak giluwa inoon. Damaka ni mo Joy. Yes. Mo nagduda na ko ba? Ha? Sa naduda. Ang tuba ba mo na hilo? Ha? Ang gilong murag na ito ba? Ulok ang mataniw. Ang tuba magibutangan ni Anjo ug ni Jiko yung hilo. Ay na siguro na ba? Gabi na to na sila. Yan na dito sa luyo. Ayun na. Yan na. Oy, Jo! Di ba ako tagayi! Oh shit, not good. Oy, kay hindi ka mo pasa sa kuwan. Ano sa ipasa? Wala! Gani tanan! Agani. Nung tanan, o yun na! Ano sa? No! Sayang ito ba na imo? Sige! Tay nakuha ni Ron. Bro mo unay mangkuha ni Koy. Oh shit! Nagpasakop man pug kapon. Anjo na sa magkainuman na naba mo man nagdududuhan ng inuman na. Sama ka, Jo? Inumon ni mo na o dili? Sige, na ko ni. Uy, 30 minutes naman to no. Oh, 30 minutes. Kana 30 minutes jo. Happy na lang yun na. Na, impossible naman damay na lang. Kuya mo na lang dito kami. Ito na. Jo, wala na Hindi kayo mo inom ba? Patay na gini Ron. No, dudua ginang kaya ting tuban sa man ko. Apa siya ni Ino? Bruh. Ka. Ito inom. Sana all. Inom ko do. Ako. Ay, paguwat ka. Okay, may nga mo sa tabi! Ala si Goku. Wala na yung kumakasya! Biglang dito mayo. May ganitong ilaw kay dito kadulot sa ako ah. What? Ambot lang sa ila ha. Wala nang pase. Ubog nga yun! Oh, wala. Bruh. Mga bataani ba? Sabi ko taga-bantay. Kaya wala gibidyo sa tuwa ba? Wala to, okay lang wala. Gamay na lang nilang kulang Ay, wala na. Una isla hilo, may galit pre, kay wala tala ako ba, wala tala. Pagkalat na yung habak sa iyo, pre. Pero di ko magaglag na. Wala na ako.